Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Kumusta? Maayong adlaw kanatong tanan. Aniya nagkataron sa Roma Kapitulo 1, 13 ngadto sa 15. Akong basahon ang pulong sa Dios nagingon, mga igsoon, buot ko nga inyong masayran nga sa makadaghang gilaro ko ang pag-anha diha kaninyo. Panhangtod karon gibabagan ako aron makaani unta ako bunga diha kaninyo, maingon man diha sa ubang mga hintil. Utangan ako sa mga Grisyanhon, maingon man sa mga luog ug mga makiadmanon, maingon man sa mga walay alamag. Busa andam ako pagwali sa maayong balita diha kaninyo, usab nga naa sa Roma. Sa sulat, giabri ni San Pablo ang iyang kasing-kasing ngadto sa katawhan sa simbahan sa Roma. Iyang gisulti nila ang iyang tuyo o plano nga iyang pagbisita ngadto na kanila. Apan ang Dios misumpo sa tanan niyang plano. Nahibal-an sa banggiitang apostol nga ang hunahuna sa Dios lahi kaysa iyang hunahuna. Ang paagi sa Dios mas taas, ingon nga ang kalangitan taas kaysa kalibutan. Ang Espiritu ni Kristo mipugong kaniya sa pagbuhat sa iyang mga plano, bisan sa iyang panglantaw kini makaayo. Apan mipakgang gihapon ng Dios kay siya pabor man unta katong panahon sa iyang pagbiyahe, maayo na unta kadtong oportunidad, apan dili day kadto mo'y kabubuton sa Ginoo. Gibutang ni Pablo siya kasing-kasing nga ang pagsangyaw ngadto sa kalibutan apan sa tukmang higayon na kabubuton sa Dios. Iyang gipangandoy nga pinaagi sa iyang kinabuhi makatukod siya og gingharian sa Dios sa Roma ug sa laing mga nasod. Wala niya ginahuna ang pagtuboy sa tao, apan iyang gipaningkamutan ang pagtuboy sa mga nasod tungod kay nakasiguro siya sa bendisyon ni Kristo nga nagalihok sulod diha sa iyang kinabuhi. Nakita niya ang mahimayaong Ginoo ug nakasiguro siya nga ang tibuok kalibutan gipanag-iya kini sa maong hari sa tanang hari ug ang kadaugan sa Dios makabot gayon. Nakita sa apostol ang mga nasod nga siya mismo adunay utang sa tanang katawhan. Dili tungod kay gikuhaan niya kinig sa lapi, apan tungod kay diha kaniya gisalig sa Dios ang gahom sa tanang gipili ni Kristo. Busa siya obligado nga gamiton ang maong gahom og katungod alang sa tanang gipili ni Kristo. Sa kamatuoran, kita pod aduna pod tay dako nga utang adto na sa mga katawhan. Kay karong panahona ang gasa gikan sa Dios nga gihatag ngadto kang Apostoles Pablo pinaagi sa iyang sulat, nahimo usab kitang kaabag sa iyang gahom. Mao nga kita usab utangan ngadto sa katawhan. Ngani kami utangan kanimo, susama ikaw utangan usab sa uban, sa mga tawo nga nagpalibot kanimo, tungod kay ang Espiritu nagalihok kanato dili kini atoa, apan kini giandam nga mupuyo sa matag kasing-kasing ngadto na sa ubang tawo pinaagi kanato. Nabot pasabot niini matag henerasyon sa mga tawo utangan ngadto sa mga nauna kanila. Kita utangan sa atong mga magtutudlo, utangan sa atong ginikanan, mao nga ato usab kining ipaambit ngadto na sa mga henerasyon nga nagasunod kanato. Mao kinibot ipasabot ni Pablo ni pag-utangan siya sa mga nasod tungod sa gitugyan sa Dios kaniya nga gahom aron nga pagapili sa tao diha ni Kristo matuman pinaagi kaniya isip instrumento. Si Pablo nagtrabaho kauban sa mga edukado nga Grisyanhon ug mga tao nga mga nagserbisyo, apan siya nagserbisyo pinagi sa iyang kahuyang, dili pinagi sa kaalam. Iyang gitukod ang simbahan sa parte sa Mediterranean nga naang dapit sa isla sa Gresya. Sa panahon sa iyang paghimo niining sulat, iyang gituyo ang pagpamuhat diha sa barbaro nga dapit sa Espanya, Alemanya o sa Pransya. Kaikag ang iyang gihimo pagprograma sa kadaghanan
niining mayong balita sa Dios nga dunay siya anak kinsa niluwas kanato pinaagi sa cross. Kini nga paghatag sa mensahe dili kayo kini masabtan yato mga panahona, labi na sa mga manggialamon nga mga tao sa sakop sa mga Kristiyanhon nga mga pagbulutan. Apan taliwala pa man ini, wala kini gikaulaw ni Pablo sa pagsangyaw ngadto na sa katawhan. Kay batot palagi niya siya utangan ngadto na sa mga katawhan nga iya kining iproklama ang mayong balita o kining gitawag natong ebanghelyo. Sa iyang dakong gugma ang apostol sa mga nasod murag pabuto nga andam na nga ipabuto mao nga nag-aso-aso na ang kuan pa ni bulkan pa ni hapit na mo buto. Mao nga nakadawat siya mensahe aron nga kini isugilon sama usab kanato nakadawat kitag mensahe sa Dios nga angay usab nato isugilon ngadto na sa ubang tao nga atong makit-an nga wa pa makasabot sa grasya sa Dios. Sa iyang gugma sa mga tao niadtong mga panahona, iyang gipanghinaot nga makuha niya ang atensyon sa mga taga-Roma nga sila muban kaniya sa pagsangyaw ngadto sa mga kanasuran. Gusto niya nga isangyaw sa mga magtutuo sa Roma nga sila mahimong tagasangyaw usab. Ang kaluwasan nagbugna kaniya nga naluwas ug sa iyang obligasyon sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan iya kining ipadangad usab ngadto sa uban. Mao nga gilantaw ni Pablo ang Roma isip sentro. Dili lang kini siya sinugdan sa pagsanyaw, kundi mao kini ang mupakaylap ngadto na sa tibuok kalibutan. Apan ang Dios mitubag sa pagampo sa iyang apostol sa laing paagi. Wala niya gipadala ang iyang sinugo diretso sa Roma, apan kini iya pagpabalik sa Jerusalem aron nga masikop og mabilanggo. Sa diha niabot na si Pablo dito sa Roma, usa na siya ka binilanggo. Apan human sa taas nga pait nga mga katuigan, niabot ra gid siya dito sa Roma, mao kini ang sentro sa maong kapanahonan nila sa mga apostoles. Apan siya usa ka binilanggo og gihimo nga ulipon sa atong Ginoong Hesukristo. Apan ang gahom sa Dios nagpabilin diha kaniya. Siya bisan sa kadina nga gihigot kaniya nakasangyaw gihapon sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang sulat nga hangtod karon kini nga sulat mihimo sa maong tahas sa pagsangyaw sa katawhan dili lang sa usa ka nasod kundi ngadto na sa lain-laing mga kanasuran. Mao nga kita karon mga igsoon, mga apo na kita, henerasyon kita niadtong mga una pang mga katawhan sa niya kapanahunan sa mga apostol nga gisangyawan ni Pablo o niabot gihapon sa to kapanahonan karon. Malipayon nga mipakaylap sa ebanghelyo sa Dios nga gisalig ni San Pablo sa maong higayon. Siguro wala dahuman ni Pablo nga ang iyang sulat sa taga-Roma usa ka dako kaya nga kahimuan sa iyang pagpangandoy nga isangyaw ang ebanghelyo sa tanang kanasuran. Walay laing libro gawa sa ebanghelyo ni Juan ang makatandi no o makapausab sa kalibutan susama nini nga sulat nga gisulat puno sa mga pagampo ug puno sa agulo sa espiritu. Atong iampo sa Dios ang atong pagpaminaw ni nga pulong. O Dios, ikaw ang hari og nagiya sa among kagalingon isip mga sulugoon pinaagi sa imong kagustuhan. Pasayloa kami kung wala kami nisubay sa imong tuyo. Giyahe kami aron dili kami mugawa sa imong plano diha sa gugma o dili kami mugawa sa pagsunod sa sugo sa espiritu. Malipayon nga makahimo sa imong pagmando bisan tuod nga duna kami kagalingon una-huna apan og Dios imong paagi balaan ang among kagalingon itugyan diha kanimo. Salamat tungod kay wala nimo itugot nga kami mahulog ikan sa imong kaluoy. Amen. Pangutana igsoon, giunsa og kapilaman ang Dios mipakgang kang Pablo sa pagbuhat sa iyang plano. Daghang salamat. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298.
Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.